Kaninyong tanan. So karong adlaw na ako dinhi sa Kiupaw no sa nahimutangan sa patayng lawas sa managtiayon nga si Banban no nga pangsionaris usab sa usa ka barangay tanod nya karon kauban nako karon kay usa pod nga niglamay si katong na anghilan mo sa atong buhi nga Dios nga usa pod ni siya nga grabe pod nga naadto sa kuan nadamay sa maong disgrasya atong last April 11 no nahitabo kini sa oras nga unsa to mga 9:40 AM gyud nahitabo kadto nya usa siya ka survivor gyud sa panghitabo no sa dakong panghitabo sa barangay Marilog proper. So atong kumustahon siya kung kumusta na ang imuhang status karon. Yung status ron naka-recover man ko pero kanila gyud kuan napaingon sa kong naon ilahan man na kay murag nangahiwi na gani ni. So inga na kuan man namang gapo koy kusog pero mao lagi nagmulmul pa ang diri nga side. Ang diri nga side. So unsay kuan ani sa doktor kining naay na nga kuan nga bukog unsa man? Sa pag-CT scan sa kuan dito sa kuan sa SPMC nagi mga kuan nagi mga crack nga bukog nako. Diri nga side diri sa kuan Unsa man ni kini operahan? Pabalikon pa mi unsay kuan ani. O unsa kung maoperahan ba siya o dili? Operahan o dili. So kung ana tay kining pasalamatan no sa atong kinabuhi. Kinsa man ni siya? Ako nagapasalamat dai ko sa kuan no, nagapasalamat ko sa labi na sa council, inubanan ni Kap nga din wala pa madugay no naigi tungod sa ilang paghiusa naigi kahatag nila nga usa ka dakong tabang sa kuha nga financial nga nagabalor to og 15,000 no. So salamat kayo sa imuha Kap ilabi na sa council nga doon na mo'y na kuan na facilitate ka kwarta kadugang-dugang gito sa akong mga tabang sa akong mga ginalanon say pagpabalik sa doktor dito karong kuan umabot nga Martes Para sa maintenance pa. Dako kay to ikatabang kaya labi na nga kining akong sitwasyon ron makalakaw man ko pero dili pa gyud ko makatrabaho. So dako kay itong katabang sa kuha ya sa pagkaon o maintenance sa mga tamban. So daghang kay salamat sa inyo. Una sa tanan pod pasalamatan nato atong buhi nga Dios no nga aduna gitandog nga kasing-kasing nga malumo nga mao'y gigamit nga para sa imuhang financial nimo kada adlaw. So aside sa barangay naa pa bay ni kuan sa imo ni tabang o ni support? Sa kuan sa dito pa ko sa SPMC napoy tabang sa kuha ginagmay pero dako usab nga pasalamatan ako tungod kay gitandog pud sa Ginoo kay katong panghitabo gud bisag piso ato wala gyud ko nasulod sa kong bulsa ato kay seminar lagi nya may gani kay napoy mga tawo nga nakatabang sa mua nya dito sa nagbantay sa kuha napoy magamit nila sa pagkaon nya pamalit po na mo tambal diya sa gawas sa kuan nawala dito sa sulod sa SPMC no nagamit ko nako. So salamat kayo una nga last nga ako nga salamat gyud ko sa atong buhi nga Dios nga bisan sa kahimtang nako nga ingon pa sa uban nga 50-50 nako pero wala pa niya gikuha ang akong kinabuhi nga iyang giperam murag iya pang gipiyal sa kuha. Doon na pa siguro mga wala pa nahuman ako nga trabaho nga iyang ikabuhat sa kuha. Amen. So salamat kayo sa atong buhay nga Dios. So diha ra siguro kutob ang akong mga pagsalamat. Daghang kayong salamat no sa kuan message nimo no. Labi na sa mga katawhan, daghang kayong salamat sa full support po sa iya, daghang kayong salamat. Barangay Council, daghang kayong salamat sa inyong malumong kasing-kasing nga pagtabang po sa iya. So hope nga magpadayon ang inyong kining kahumog sa kasing-kasing para sa mga tao nang hinahanglan og tabang. Salamat.